DXDC Radyoman Report. Gumikan sa nagataas nga teenage pregnancy sa barangay, mo'y nag-aghat ni Chinok sa Kapano nga budagan pagkasangguni ang kabataan chairman sa barangay Sasa ning syudad sa Davao. Sumala ni sa Kapano nga angay hatagan o pagtagad ang nagkataas nga ihalp sa teenage pregnancies tungod kay usa kini sa mga suliran nga nakapaguba sa kaugmaon sa mga kabatanunan. Madtud sa aspirant nga pagka-chairman sa barangay Sasa, angay tutukan ang suliran sa kabatanunan. Gumikan kay og dili mahatagan og solusyon, magsubli-subli kini hangtod sa mga mosunod nga mga henerasyon. Gitumbok ni ini ang pag-edukar sa mga kabataan bahin sa sexual education aron masabtan ini ang mahimong risgo ilabi na sa kahimsog sa panglawas kung sayo nga makasinati o pagkigilawas nga musangko ngadto sa pagkaburos. Kung pwede man siya buhatan og memorandum of agreement na atong i-pursue ang sexual education around high school, especially grade 7 to grade 10, kana man gyud na idara ang diha man gyud ang kabatanunan kasagaran mag-explore ana. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Dudong Rin Lubosbog, Tatak RMN. Tatak RMN.